Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Gian, 44 anyos, minyo, kasado gid mi sa kanhin akong bana, og may tulo mi kabuok anak. Pero 15 years naming nagbuwag ron. Taga Carcar City, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong kamanghurang anak nga gusto na kong ipausab. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, ngano dili man gyud nako makontak ang number ni Eldred? Asa naman di ining tawhana, uy? Ang iyang mga kauban sa trabaho, gisuwayan na nimong kontak. Ang ilang mga suod nga amigo, ma. Pero wa man kuno sila magkuyog. Sus, pastilan. Asa naman na itong bana mo, oy, Gian. Nanong man sa taon mananghid kung may lakaw aron di ta mabalaka, dere. Magmotor-motor ba to? Simbako ka taon og na disgrasya to. Simbak ko taon na, uy. Walang untay-untay daw tang nahitabo ni Eldred. Si Ann nga akong amiga. Hello, Ann. Hello? Asa ka? Yes, bye. Daan pagid ko nga dili to ikaw. Ha? Nakita ng motor ni Eldred ganiha, uy. May backride siyang babae. Ha? Api na kung ikaw. Apan, lan ba buhok, uy? Ug medyo kulot. Bisan og nag-helmet pa, nakita man ako ang kulor siyang buhok. Moong nanigurok og tawag nimo. Kay basin pud ba og nagpa-bland kasi imong buhok. Si Eldred? May laing babae nga gipaangkas sa iyang motor? Uy, asa man kadto sila, uy, nga daghan magda. Dako ang backpack sa babae, ug may bag sa mga gibutang sa tubangan sa motor sa Eldred. Basta kay kargado gid sila. Day, salamat sa imong pagtawag, ha? Putlon lang una na to ato pa nagsulti. Kay may susihon lang ko. Kadiyat lang. Oy, Gian. Asa man ka? Gian. Ma! Nano ka? Gibiyaan na mang Eldred, ma! Wala ang mga butang! Unsa? Nganong waman ko makabantay, ini? Nganong waman lang ko makamatikon ka nagbinuang na dihesan ako? Ngano man? Diyos ko! Nganong wamsag ko kabantay, ano eh? Nga nagbinuang na diay si Eldred na ako. Kinsa man sad ka ang maong babae? Ay, bisag ako, day. Maragwang mangusnaw ni Eldred nga mamabay, uy. Kumpiyansa ra sad siguro kay ka. Magunsa naman lang ko ron. O ang among tulo ka mga anak. Kaluoy nila. Kaluoy sa akong pamilya nga naguba tungod lang sa babae. Ngano man, Eldred? Ngano man? Gibiyaan ko sa kumbana kay mikuyog siya sa laing babae. Gibiyaan ko niya og ang among tulo ka mga anak. Sukad sa iyang pagbiya, single mom na ko. Mao nilarga ko sa Cebu aron sa pagpangita og trabaho para sa akong mga anak. After 7 years, nakauyab ko si Cesar, usa siya kaulitaw. Og nitabang siya og suporta sa akong mga anak. Nilabay ang pila ka tuig ni Mabdus ko ug naglisod ko sa pagpanganak. Unya, Sar, unsay nahita po? Nganong dugay man ko nakaanak? Naluyan ako sa kasakit, Cesar. Lisod ko no ang imong pagpanganak. O, i-refer ta nila og laing ospital sa syudad sa Cebu. Kay di nila kaya din eh. Unsa? Kung mauna,
makagasto taog dako. Mangita tagpaagi. Mangita kong kwarta. Ang akong PhilHealth. Gamiton ko ang akong PhilHealth. Ha? G, Oy, ni ana di ay ka, Cesar. bibiyak ko ganina samtang wa pa ka matawhi. Aron sa papangitag kwarta. Ug salamat sa Ginoo nga sa pagbalik na ako. Migawas na lang atong anak. Ayun na og kabalaka. Gi-cover na sa akong PhilHealth ang akong pagpanganak. Tingalig gamay na lang atong bayranan. Sar, pasaylo ako. Wa makada sa imong apelyido ang atong anak. Unsa? Ngano man? Kay gigamit man ako ang akong PhilHealth. O ang akong status dito, married naman. Nagpa-change status man ko sa una. Nagdaan ako sa apelyido sa akong pinakaslang bana. Sa ato pa? Kag atong anak? Apelido sa imong kanhimbana ang gida? O, og siya ang nakaregister nga amahan sa bata. Unsa? Awa, Papa. Kamaon ako masayaw TikTok. I-play dayon ang TikTok sa imasapon, Papa. Mama. Na, kadiyat ha. Pabida, pabida din siya siyang papa, sige na. Awa, Papa. Uy, si Sar. Huwag ka malingaw sa imong anak, babay. Gisayawan ka, Lingaw man. Apan sa papel, dili ako ang iyang amahan. Cesar. Ipausab na ito ang apelido sa itong anak, G. Kinahalad nga makadaan na siya sa kong apelido. Gustong ipausab sa akong kaipon karon ang apelyido sa among anak. Kay apelyido man gud sa akong bana ang gida sa among anak, tungod kay gigamit nako ang akong PhilHealth sa akong pagpanganak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagda sa apelyido sa akong kanhing bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa? Ikaduhang pangutana. Asa man mi muduol ani aron mapausab namo ang apelyido sa among anak. Kinsa may among duulan og mga pila man sad kaha ang among magasto. Ikatulong pangutana. 15 years naming nagbuwag sa akong bana. Og wa na ko mahibaw og asa na sila karon sa iyang babay. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kaminyoon? Ikaw pat og katapusang pangutana. Mahimo ba kong magpaano nga ako rang usa? Kay wa man ko mahibaw og asa ng akong bana. Mas gamay ba unya ang akong magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner nga medical doctor ug ako, juris doktor. Moy muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Ay na mo pagdugay ay dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud na kung unsaon ninyo pagpadala ang atuang mga suwat
ug mga suliran diri namo ang importante, kumpleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema. Unya sa pagpadala unsay atong hangyo nila, Dok? Yes, palihog lang may kumpleto ha ang address ninyo para may balome og tagadiin mo og mahitagan og sakto nga script or interpretasyon sa Yes. atong scriptwriter o mga talents nga Yes. tagag kinabuhi ang inyong sulat-suliran. And paabot-paabot gamay guys ha. I know daghan ninyong naminaw nga nagsigig atang kung asa na ang ilahang suwat, Dok. First come first serve manggud ta nya daghan Yes. kiming madawat nga sulat nya Monday to Friday ra baya ta no. Monday to Saturday ra baya ta. Sulat-suliran ka si Mana, no? Nga sa kadaghan mong madawat nya usahay pod medyo dili kumpleto maglisod pug himo ang ato ang mga scriptwriter. Pero a big shout out sa ato ang mga artista, dramatista sa kahanginan, sa ato ang production center no, atong director, atong scriptwriter, atong spinner, no, editor, nga mo'y naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat-suliran nga gipadala sa amua. Yes. Greetings today, Doc. Iyang greetings today, maayong pagpaminaw ni Attorney Eden Salva diha sa Carcar City. Yes. Cebu og ni Yula og Efren de los Reyes, mga Valencia family, Navasquez family, si Father Agoy, nalimot ko. Kisam nga pare. Bob Ibiza. Yes. Father Father Bob Ibiza. Yeah. Sa Lalo siya Tuyum. radio program, no? DYRF. Yes, correct. I know manager Father sa Bob. DYRF. SVD. SVD, Yes. Oh, this is Mistro sa mga taga-Panaon Island na kumalikon sa pagbasa nilang mga pangalan natin no? Ayang pagpaminaw ni Engineer Marieta Castañares, ni Bobby Pretensili, si Benji Bonita, Yuli Almida Gingging Gias, si Lindon Doliaga, Ronnie Escabarte, Boy Molina, mga Chong Anchua family ug mga Malubay Salalila family diya sa Panaon Island. Yes, and greetings also kang Miss Mika K ug sa tanang mga taga-Tuyan, Naga City, Minglanilla City, nga mga LGBTQIA community, kang attorney and counselor Elmer Lapitan dinha sa Naga City, Cebu, kang Sir Solon Javier, kang Jaja Herodias dinha sa Camotes, ug kang Melanie Kimpan. Hello. Albero. Okay. May gina si Melanie Correct. Ingon ni si Tess Barliso ba, Dok, bisag magluto ko diri Minaw gyud. sa Kuwait. Nagkuan gid siya og radyo kay di siya ganahang mumi sa atong drama. Thank you kaayo. And kinsa man ato ang Don't struggle at Yes. makutulungan ka adlaw. Don't struggle to open closed doors. Just keep going. Yes. Kaya ganun kinabuhi akong usak ka sira. O, when the sirado. door closes, There must be another sira na sayon i-open para nato. meaning dili na para imo nga Dili na pultahan. para sa imo. Di ka kinhanglan musud didto og ipugos nga adto ta musud. Kay naay daghan nga abling pultahan para nato. So ayaw Or- gyud pagkuan kadismaya ko ng sira nga gusto nimong ablihan dili maabli. Oh. Oh, Padayon og lakaw. Padayon og Move lakaw. forward. Look for another door that is Yes. open for you. Na another door nga very easily ma-open para sa imo. Correct. No? Ayaw gub ang padlock kay magkihataan na trespassing. Ngita taglaing pultahang able, no? Oh, yun, no? Okay. So, ang atong magtatapo karong adlaw ato ni si Gian. 44 years old, minyo, kasado gyud kuno siya sa iyang bana. Kung may tulo ka mga anak, apan 15 years na ning nagbuwag sila attorney. Punto legal ang problema ni Gian. Sumasa Yes. na bati na to niya sa drama, no? Unang pangutana ni Gian, ang live birth sa among anak sa akong kaipon karon nagdala sa apelyido sa akong bana. Mapausab pa ba ni ngadto na sa apelyido sa tinuod gyud niyang papa? Hay, kadelikado. Ngano man, mayon jud kung delikado kay weird kayong imuhang sitwasyon. Oo. Ani ni ha?
Ang kaning sa live birth manggod nato ang atong ibutang dinha kung unsa ang tinuod, unsa ang sakto, and ang tinuod is ang papa niya is ang kanang ipong kaipon karon. Ang problema lang nato is this, ang balaod sad nato niingon pod nga ang bata nga gianak sulod sa kaminyoon gi-assume nga ang papa ang imuhang bana, no? Unya mo nang imuhang ibutang kay kung ibutang pod nimo og lain nga apelyido, exhibit A manggod ng birth certificate sa dokumento nga nakabuhat ka og kaso nga adultery. Kay nakaanak ka sa lain nga lalaki. Kay nganong dili man siya ang imong bana ang nahimong papa dinha or amahan anang bata nimo. Ikay inahan niya lain ang papa pero lain imuhang bana. So ako conflicted kaayo ko dok ug unsay angay niyang buhaton aning hitabua kay kung imo nang usbon unya ang imuhang bana dili baron mo mag-ayo og buot basin ikiha kag adultery ang kanang birth certificate ug imong ipausab mo'y gamiton nga dokumento pagpamatuod nga nakasa gyud kag nakalapas kas balaod no. Ako ang suggestion ani mao ni better gyud unta nga I don't know kung sa inyuhang sitwasyon sa imuhang bana karon no ug mutugot ba siya nga maunay mahitabo nga ipailis kay lisod man pud for the husband dok. Kay ako puy bana nganong musugot man ko nga magbago magdala ni sa akong apelyido makapanunod pa ni siya nga alien man ni nako di man ni nako tagtungod unya gibutang na hinuon mauna kung mutugot ang imuhang bana ug maayo ang inyuhang relasyon na lang after mo nagkabuwag. Pero the best way yun para nako is magpaanal unta ka. Magpaanal. After ka maanald, dinha na lang na ipausab ang kanang record of birth sa imuhang kamanghuran nga makorrected na nga mauna na ang papa at least nakagawas na kas kaminyoon nimo. So, annulment of marriage due to psychological incapacity. No? Or kung mapas man gani ng divorce law sa Senate, kay naa naman na sa Senate, tanaw na tug unsay kalaki anig, mapasar bagyod na. Then maybe you can avail of that pohon, if not, paanal usa ka, and then usbo na tong apelido sa bata. Alright. So, ikaduhang pangutana. Asa man mi muduol aron ani papausab namo ang apelyido sa among anak. Kinsa man ang among duulon ug mga pila masagkaha ang among magasto Attorney Elaine. Under normal and regular circumstances, pwede gud kang muduol lang sa local civil registrar. Magporkorekta sa entry, no? Adto didto nya nay mga requirements kana kung dili unta weird ang imuhang sitwasyon kani kay naamang kuy complexities naamang kuy mga apan na ay mga komplikasyon sa imong sitwasyon kay lagi minyo ka but you can go to the local civil registrar kung asa na rehistro ang record of birth sa imuhang bata patambag og pangonsulta didto pero most likely balibaran gyud ka kay medyo delikado na nga sitwasyon but go ahead and talk to the local civil registrar kung mo okay sila dili ra man na kayo dako gasto kay di man ka moadtog korte ana no pero kung moadto kag korte ang kinahanglan gyud ka og mukuha sa serbisyo sa abogado para mo represent nimo. Alright. Sunod nga pangutana. 15 years naming nagbuwag sa akong bana. Ug wala na ko makahibaw ug asa na sila karon sa iyang babayi. Makonsider na ba mi nga hingpit ng buwag sa kaminyoon? Dili gyud kay ang Pagyapon. kanang inyuhang bond ang nagkupot gyud ana ang marriage certificate man. Unya ang kaning marriage certificate di man ni parehag resibos Jollibee mapapas. No naamang gyud na kinahanglan gyud ka magpa-anal regardless of 15, 20, 25, 50 years na mong buwag in physically no in bed and board kung wa gyud mo na anal ug samtang buhi pa ang usa ninyo minyo pag yud gihapon mo dili gyud ka makaingon nga hingpit mong buwag sa kaminyoon annulment pag yud or death of one partner is the only way to terminate the contract of marriage. Why expiry dining marriage Why na? expiry in town? Ug naa pa nagminyo ko eh. Di ba? Okay, ikaw pa ito katapos ang pangutana. Tani, mahimo ba kung magpa-annul nga ako rang usa? Kay wala man ko mahibaw ug asa na ang akong bana.
mas gamay ba unya ang akong magasto? Actually, the same raman, no? Nga, imuhang magasto kung ikaw ra gyud ang dapat mo file. Kay, dili man na pwede nga magsabot-sabot mong duha nga magpaanal mo. Kay, di man na pwedeng sabot-sabot ang kaminyoon, di po pwedeng sabot-sabot ang buwag. No? So, kinahanglan natong ipakita sa korte nga way collusion, so mas maayog ikaw. Unya, kung wa nakakabaw, kung asa siya, pwede man last known address lang nato, unya, mag-summons lang ta by publication. So, pwede kang muduol, no? O abogado, pwede kang muduol og mga legal alternatives for women to help you in your annulment case. Mas maayo pang magpaanal na lang ka. No? Kay 15 years na mumbuwag, pero physically ra, ang papel wa, so di gyud ka totally free. Di sa ka pwede maminyo. No? So, mas maayo pod na nga maka-move on ka, magpaanal gyud ka. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din highapon sa atong programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat.